Kumusta yung tanan mga boys and girls, mga friends, mga idol. Set out ko sa tanang mga vloggers o sa tanang sponsor. Anak ko ikanta. Ha? Biglang nakita ko ang mapayumon mong mata. Gibati ko ang unang paghigugma. Apan nga tuo kong kadudam gura. Sama sa damgo ko sa una. Tungod kay gugma ko di mo perti ng dugaya. Ilumutan na uwanay paglaong pa. Ripiyong ko walang damha. Kalit kang mitunga. Siguro na kay nagakos na tika. Siguro na ang ambong gugma. Itagaan ta o bigayon na kita mag-ipon. Mga pahiyo mo pati ng lamian. Mga gagos mo pati ng hugutan. Panahon na nga magninyo na ta. Atong di siguro ikaw na ug ako. Ihigog magyuti kapag ayaw. Di ko nagawaw, di yun mo lubay. Ano ba nga mura lang ko kadamgo. Dagan pa ang parehas ani. Karon na akan ng akong paglaon. Nagpayong kaong nagkulon sa kong nabukton. Nagkaksanay tagukod. Karong naakan na sa kong giliran. Siguro na kay nagakos na tika. Siguro na ang atong gugma. Ihatagan ta o bigayon na kita mag-ipon. Mga pahiyo mo perti ng lamian. Ang mga gagos mo grabe ng hugutan. Panahon na nga magminyo na ta. Atong yung gisiguro ikaw na ug ako. Lahat mga kauyon, mga boys and girls, mga friends, mga idol. Ug salamat sa inyong pagsuporta ug pagtan-aw sa kong video. Sagbati kaayo. Salamat. God bless always kanatong tanan.